Ang pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Ginoo gipahinumdom sa nagunang magbalantay sa Archdiocese of Ozamis. Ang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo ang yatagan og pagtagad sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Ozamis aton sa Pontifical Mass nga gipahigayon di pala magdugay sa parokya sa Immaculate Heart of Mary sa pagdalaga Misamis Occidental aton sa kapistahan sa mga lungsod. Gipahayag na Archbishop Martin Sarmento Bawa Didi nga pagkamasinugtanon ang maynungdanon sa kinabuhi sa Kristiyanos kasama ni Santa Maria nga ay obedience ngadto sa Ginoo. Ang pagkamasinugtanon kay usas mga paagi nga mamahimong makaangkon sa putli nga kasing-kasing nga sama sa mahal nga Birhen Maria. Dugang pa sa arsobispo nga dili huptan ang kinaiya nga mapahitason kay kunaw sa katao mapahitason kung adunay musulti og daotan kaniya balusan usab na og daotan nga pulong o dili mahayo nga ang kinaiya nga mapahitason busa matunan ang pagkamapabsanon nga sama sa mga santos nga naghupot sa pagkamapabsanon bisan sila gidaot ipasagdan na lamang nila o dili usab mo balos og daotan nga pulong sa iyang isig katao bisan sa mga pagpaglutos sa mga santos apan sila nagpuyo sa pagkamapabsanon o dili puy-an ang pagdumot og ang Ginoo nagtudlo nga higugmaon bisan pa kadtong naglutos kanato. Ang taong mapaytason dugang pa sa arsobispo palaaway laog hakog makakon og wala nagpuyo sa grasya sa Dios og dili makaangkon sa putli nga kasing-kasing og dili makakita sa Ginoo. Ani ang tipik mahil pahayag sa arsobispo sa lokal na simbahan sa Archdiocese of Ozamis Archbishop Martin Sarmento Bawa Didi. Muna ka ato yung batunan ang pagka-mapapugsanon. Ang mga santos, mapapugsanon mo yun. Bisan pa kung sila nauton, pero ang mga santos, dili yun mutubag o dili po mo sultig dautan batok sa iyang isip na tao. Bisan pa kung siya nauton, ang mga santos nagpabilin nga hinom, nagpabilin nga mapapugsanon. Pero kung wala ganitay hiyas sa pagkamapausanon, ang atong kinaiya mo gayon nga musulti dautan kung dunay musulti po nato og dautan. Atong gipatunan ang usa ka mandamento sa karaang testamento nga gitawag og an eye for an eye, an atuf for atuf. Pero atong hinumduman nga atong Ginoo gisulti kanato nga atong gigugmaon bisan pa sila na naglutos kanato. Mao kini ang giawhag sa atong Ginoo nga gipuy-an usab ni Mama Mary isip perfect disciple. Ang arsobispo sa lokal na simbahan sa Archdiocese of Ozamis, Most Reverend Martin Sarmento Bawa Didi, ato sa Santos nga misa ang ipigayon na di pala madugay diha sa pagdalaga Misamis Occidental. Alang sa DX Didi Semana Jung Kampana, Radio Simbahan, WD8, Manuel Ronquillo Jr., Danag, sa Dakbayan.